Natin kung mga igsuon, mga parokyano, mga deboto sa atong segunda patron, Senior San Pedro Calungsod, mga magtutudlo, mga tinunan sa Carmel Academy, mga devotos o mga sakop sa nagalaing mandated religious organizations nga namiesta o nagsaulog kita nining bispira sa atong kapistahan sa atong segunda patron, atong mga online viewers sa mayong hapon kaninyong tanan. Viva San Pedro Calungsod! Hatagan nato atong segunda patron sa masipang pakpak. Tulukibon kayong Ebanghelyo nining Oktaba sa Pasko sa paggabanhaw nining adlawng Lunes. Tugay nagpahinumdom kini sa duha ka mga butang nga kanunay o sa makadagang higayon mo'y makaingon nga mapawong ang kamatuuran o usahay makaguba sa kinabuhi sa ubang mga tao. Unsa maning mga butanga primero, naipong nga gisgutan dinhi sa Ebanghelyo, gikan ni San Mateo kining giingon o suborno. No, kadungog mo. Ingon dinhi, ang kadakuan sa mga pari nakigtagbo sa mga punuan sa mga Hudiyo aron paglaraw silang buhaton ug ang mga sundao gisubornohan nila og daghang kwarta ug giingnan ipanabi ninyo nga gikawat sa iyahang mga tinunan ang patayng lawas sa Ginoong Hesus. Bribery. Nagidawat ra ba sa mga gwardiya ang kwarta? Nga naman, unsa may konteksto ni ini, pagkabalita na nga nabanhaw ang atong Ginoong Hesukristo sa ikatulong adlaw gikan sa lubnganan, paspas nga hingkaylap ang balita nga nabanhaw si Jesus. Paspas ang istorya nga hingkuyanap sa katilingban o sa nagalalayng dapit atong panahon nga wa na didto ang patay nga Jesus sa lubnganan kay ang lubnganan abli na mo nang the empty tomb. Mauto ang murag og diha pay Facebook atong panahon na mo to'y viral. Mao to'y wa pa may Facebook sa panahon ni Jesus. Pero atong panahon na og napakita to'y Facebook, mao tong murag na trending ang balita. Na viral nga or na trending news nga wa nay suod ang gilubngan sa Ginoo. Motong giunsa man sa mga kadakuan sa mga Hudiyo o sa kadakuan sa mga pangulong pari, gusto nilang paungon ang istorya. Gusto nila nga undangon ang pagkatap sa balita nga nabuhi si Jesus. Mautong ilahang gihimo, gisubornohan nila daghang kwarta. Sukat ba sa unang panahon ning kwarta mo ipalihukon sa di usahay, sa di maayo nga paagi. Giingnan nilang mga gwardiya, kay labaw po itong mga gwardiya atong panahon ng inahanglag kwarta, nga ingan ninyo pagpanabi. Kamu may gwardiya sa lubnganan ni Jesus, ingan nga gikawat ang patayng lawas ni Jesus, mao nga wa na dinhi. Sa ato ba sa panahon, daghang madya ang mahimo sa kwarta. Kining kwarta, duhay agi. Ang kwarta makatabang, of course. Wa may question ni ana. Kung mga ospital ta, mahimo ba dahil wa kay kwarta? Ato minatay, dadon ato punerarya, mahimo ba dahil wadyang mo ito ibayad o balsamar? Mato kang merkado, wa kay kwarta, tagaan na kag sa kabok lansunis nga lata. Mahimo ba dahil mato kang merkado, wa kay kwarta? Magpaparlor ka, di mahimo wa kay kwarta. Sa kalibutan, ka-operate sa atong mga transaksyon, sa kinabuhi, kwarta. Mang-hire kag empleyado, wa kay isweldo, kaya magdi ka layasan. There is something good in money. Pero, usahay, ang kwarta, gamiton diya sa di maayong paagi, kining giingon o bribery, suborno. Buhat, unsa man ning gitawag o bribery or pagsuborno. Gibraiban, no, ang mga sundao sa mga kadaguan sa mga pari aron
tuison ang kamatuoran. Kamay tabo mo po na sa modernong kapanahunan ron. Diba? Daghang mga tao nga nasuod sa trabaho, nga bisag dili qualified, dili angayan, dili sakto o qualifications, dili sakto o papeles o credential, pero gisubornuhan. Gisubornuhan ang mga gadako. O nga nasuod in terms sa pwesto, bisan o dili angayan. Katuhin ang qualified, wa may kwarta. Wa maka bisa paggahampuog to isang mga certificate of merit, bisa paggahampuog to isang mga certificate nga daghan sa training na apilan, wa may kwarta. Pildi sa suborno. Dito kalimod ni anak, daghang mga tao nga nabutang sa pwesto tungod sa suborno. Mabito po nga daghan pong mga naadya sa pwesto nga tungod sa pinalitay o tungod sa kwarta. Daan na ng maong malpractice kaniadto kanang suborno. Nga usahay man po, magsugod man na sa itong panimay. Gamay pa ng bata, gamay ang bata, ingnon man ng bata, ato saba sa imong papag, dis ako hinglakaw. Ingnon naman daan tong bata, tagaag kwarta. O day kwarta, o ipalit og lollipop. Ayog saba ha. Nagikawat na itong manok sa itong silingan. Daan anak na magsugod sa gamay pa. Yung bata, gisubornuhan na ito daag lollipop. Gisubordahan na ito daan o milk tea. Gisubornuhan na ito daan o sinsiyo. Kaya aron di magsaba nga gikawat na ito or lakaw tungang gabi Samtang ang atong pares, wa diha kay hinduty. Ikaduhang butang, nga diin, makapabalandong buta sa Ebanghelyo, karon nga angay natong likayan, kini magamag-gamag istorya. Kabantay mo sa Ebanghelyo, karon magagamag-gamag istorya ang mga kadagkuan sa mga Hudeo, o ang kadagkuan sa mga pari, sa relihiyon nila. Gama silang istorya, fabricated story. Sa modernong kapanahonan gitawag naman ni fake news, di ba? Karon. Fake news man po ni. Nga himo-himo sila og istorya nga gikawat sa mga sundao ang patayng lawas ni Jesus. Gama-gama sila istorya. Nga maoy ilang ipakatap na sa katapusan sa Ebanghelyo ingon pa dinhi hangtod karon mao kini ang taho nga gipakaylap sa mga Hudiyo naman na sa Ebanghelyo. So, dihay fake news. Yang gikawat ang batang lawas na Jesus. Istorya nga fabricated. Istorya nga ginama-gama. Istorya nga way kapasikaran. Istorya nga hinimo-himo. Ang bantay po ta ni magsigit na gamag-gamag istorya. Kaya daghang mga dungog nga nangapukan to sa istorya nga ginama-gama. Mauni na siksi na niya akong silingan. Kini mauni nga papuwa o wait. Mauni karunay nga sina o aping. Mauni daghang gipang nus-nus. Kay nakauyab na niglain. Magbantay ta ni ana. Kay di man tanang kapasiksi nakauyab o lain. Na may uban nga pasiksi, nga pa naga-make up, nga pasinaw na kay mahadlok o matiguan. Namay, di matanang magpasiksi nga nangitag lain. Namay kapasiksi nga gustong magpugong sa idahan. Mantayan na to. Kay sa Ebanghelyo karon na ay duha kada utang buhat nga makaapekto pod og ato kining ipadayon karon makaapekto pod sa kinabuhi sa ubang mga tawo ug makaapekto sa pagsangyaw sa kamatuoran. Kining pagdawat og suborno o na ikaduha ang paggamagama o istorya. Yan ang fake news. Kamo o kita karon o nakadungog pata sa balita sa pagkabanhaw sa Ginoo diha pataad to. Muninilot pa malandungan. O kitagahaan pata o kwarta sa mga pangulong pari, sa mga sinugo sa pangulong pari. Mudawat makaputay kwarta atong panahon na.
Niya mo ingon po tagikawat ang patayng lawas ni Jesus. Masa ka po, no? Ako pakita po, dihapag ko atong panahon na, dagaan kong daghang kwarta. Nag-ing na pader, nagikawat ang patayng lawas sa Ginoo. Saka po yung buhaton mo, dawat makabuot ang daghang kwarta. Niya mo yung kung awa mabanhaw si Jesus. Ikaduhang pamalandong, nasa may mga istorya nga atong gigama-gama sa atong opisina. Sa eskwelahan, mga maestra niya. Sa may mga istorya ka nga inyong igama-gama, kanang iyong tumo-tumo. Magbantay ta ni Ana. Sa mga religious organizations din nato. Sa may mga istorya nga ginama-gama nato, nga nakaguba sa buhi nato o sa ubang mga tao. Kami mga pare, no? Sa kapoy mga istorya nga among gigama aron mapatuo namo kamo nga mga parokyano. Ningkamot kita nga makalikay ni Ana. Kay si Jesus biktima pud ana. Ang Ginoo na biktima pud ana. Ang iya mismong pinakadakong kamaturan, ang iyang pagkabanhaw, gigama-gamaan gihapog fake news. Unya gihimuan gihapog bribery, attempts to bribe aron mapawong ang kamatuoran nga tinuod siyang nabanhaw.